Andam nga mo paubos sa lifestyle check ang district engineer sa DPWH 1st Engineering District. Lakip na ang mga personnel ni ini. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Instruction coming from our honorable president, no? So wala man siguro tayo sa itago, no? Sa ako lang, ang opisina na mo, open me sa lifestyle check. Kini ang gipadayag nga kaandam ni 1st District Engineer Leslie Anthony Molina, subay sa gimando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga lifestyle check sa mga kawani sa DPWH Lukop Nasod. Aron pagsuta kung sikinsa ang mga nalambigit sa korupsyon. Rason nga dunay mga substandard ug mga ghost project sa DPWH. Gipasalig ni Molina nga way gitaguan ang ilang buhatan, labaw na ang mga kawani ug siya mismo. Matod pa, sa matag panagtigob nila sa mga kawani sa 1st Engineering District sa Cebu, kanunay matod niyang gipahinumduman ng ilang mga engineer nga maoy tig-monitor ug naghimog inspeksyon sa mga proyekto nga siguroon ang integridad ug kalidad sa mga proyekto. About the lifestyle check, it would be better for us also to show ourselves that we are clean. Being you as an engineer, it will be your proud ka sa imong kaugalingon nga ang imong project nga gihandol dili magubaha. Dugang ni Molina nga sa tanang proyekto sa 1st Engineering District sa Cebu, gipaagi nila sa hustong proseso sa pagbidding ug nga wa sila gipaboran nga kontraktor. We advertise our project sa PhilJeps and then naana sa website sa GPPB, no? Amo tatong ikuan tanan. So we undergo the process of bidding. Naalang siguro yung mga isolated cases nga siguro within our organization. We are not perfect. Naasa siguro yung mga kuan sa uban, no? Which is ang ako lang, nadrag sad siguro ang katong nag-perform nga maayo. Nakigalayo na sab sila sa gihimo nga pakisusi sa Central Office o ubang ahensya sa gobyerno, kalabot sa mga isyu sa mga kontraktor. Uba ni Godfrey Rilien, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak.